So hi guys, real talk lang jud ba, nalisod kayo ang kinabuhi diri sa Maynila ba kung empleyado lang jud ka dire. Kay syempre adlaw-adlaw mag-commute ka sa bus, sa jeep, sa sa train, siksikan pa jud abi man nyo. Mugala lang gani ko ba, mamasyal ako diri sa Manila, lisuran na gani ko, init pa kaayo. How much pa kaya na magtrabaho ko no sa gawas no? Na kailangan adlaw-adlaw mag-commute ko, siksikan sa train, siksikan sa jeep, sa bus, kung wala kay sakyanan. Syempre, mao jud ng reality diri sa Maynila, lisod kay maging empleyado ba. Nya pagkaon pa nimo as in, makuan jud ako na ma-realize jud nimo ba na grabe, lisod kaayo magtrabaho. Pero syempre, magtrabaho ka para sa imong pamilya, para sa mga pamilya nimo, kung na kay anak, na kay asawa, para kuan ba makapadala ka sa ilaha. Ako ani single pa lang jud ko ha, pero nalisuran ako. Pero dili naman lisod diri sa trabaho ko. Ang pinakalisod lang kadang mga kapaliton ba na mahal kaayo, like pang mga needs ba nimo, like mga shampoo, mga unsa pa imong ginapalit diha, lotion. Tapos syempre may mga kailangan ka din kasi na kailangan paliton nimo, di ba? Like mga needs mo sa imong katlawas ba, pang pagwapa or ano pa diha. Kay pag babae kasi daghan kay ginagamit. Ang lalaki kasi gamay ra man na. Gabisyo lang sila, ang ilalang mga ba, yung luho lang sa lalaki ay sigarilyo, inom, dili kay sila katulad ng babae na daghan jud ginapalit sa lawas, kailangan magpaayos og buhok, mga makeup diha ginapalit, so mas daghan jud mi ginapalit sa inyo ha. Kamong mga lalaki makaipon man mo o kung gusto niyo mag-ipon, katong mga pinag-inom ninyo o pinag-irilyo, ipon na lang na ninyo kaysa inyong iinom. Kay kung iinom lang na ninyo, mawala lang na dayon. Ang kwarta kasi pag imong gigasto, wala nang dayon. Kay imong giipon na pa kay mapulot ba na kuan nimo ay pag emergency ba emergency pagdating ng panahon. So lisod kayo no, reality lang jud kayo pag diri ka sa Maynila no. May na lang gani ko na diri ko sa diri ko sa condominium na pamilibre na condo unit as in dili jud ko nalisuran ba kay dali lang jud ko akong trabaho dire. So super blessed lang nako talaga na akong nakita na boss dire. Sobrang buutan jud nila sa ako ba, as in tanan jud ang needs nako diri sa Makati kasi lahat na libre, mga PhilHealth, SSS dibo libre na, like yung mga naka yellow card libre pug ka sa hospital, libre ka magpaayos og ngipon kung gusto nimo, magpakuan tanan mga check up nimo sa buong katawan, mga x-ray libre man dito sa kuan. Pero syempre mao jud ng reality diri sa Manila, lisod kay ang kinabuhi, maong kuan jud padayon lang jud sa kinabuhi, ayaw lang jud mo suko kahit gaano kahirap, ganyan talaga ang buhay, mahirap talaga, walang madali sa mundo, paulit-ulit ako. So ayun, be matured na kasi no, matured na kasi tayo, kaya ayan yun, kumain na ba kayo dyan? Kumain na rin kayo para di kayo magutom at ako'y bababa na rin at tapos na ako magyaw-yaw. Yun! Sige na, bye-bye na mga